Nagsugba may diri karog langgam sa lasang, dahil nakuha pun may diri og kasili. Tirada ba di? Wa lagi. Maayong buntag gud hapon o gabi sa inyo ang tanan diana badi karon kuyogi na pud ninyo ani nga video kaya akong ipakita sa inyo kung unsa ang among panginabuhian pud diri sa bukid badi. Pero ayha na to sugdan karon ang atong balagbagan sa atong adventure diri sa bukid badi. Pwede ba ta makapangayog like o share diana sa imo badi. Karon badi nanulo day may diri sa sapa ug kuyogi ninyo ani nga video aron makita pud mo kung unsa ang among panginabuhian diri sa bukid. Kaning mga sapa diri sa bukid badi dako jud kay tabang sa moang kapobrehon kay kung wala may sudan badi basta magkugi diri sa sapa naara gid tay makitaan. Kaning pagpanulo badi mao gini ang usa sa among panud-an diri sa bukid kay diri man gud sa amo badi medyo lisod-lisod gyud ang panginabuhian diri og panud-an. Diring dapita badi nawala na gid mi sa akong kauban man naghaling mi diri kay mo man ingon sa katigulangan basta lamaton ka diri sa bukid badi is maghaling ra gid ka unya amo pa nang gisabayan og sugba og langgam badi. Sarap mga idol. Buti na lang nakahuli kami ng dalawa mga idol. Ito, itong kasama mga idol. Ito, masarap to mga idol.